Armen Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuto. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagpawa ko. Lipay ako. Kasilag Style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imong kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Maygon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalin sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Kadyo. Ginaingon, ang mga bagong tubo karon, mga wala gyud pakialam sa mundo. Mao kini ang naitabo sa akong kinabuhi nga dili ginako mahimong may kalimtan. Pastila, niya raman di ka din Jipoy. Ano man pa? Sige naman po kagduwa na ng cellphone mo eh. Ay, sigsam mo pa. Kay hapit na. Pagpalit itong bugas tindahan be, ni Masing. Unya nang to taod good. Sa ka ba eh? Kasi unya na itong taog, nagigutom na sa mama ni Mosita. Undangin na yung pagduwa ni mo cellphone be. Abi na. Sukuin siya pagduwa ni mo cellphone. Tapulang ka ng kaida, sukuon ra. Sa ka ba? Puyaw eh. Sita, dawata raning gidaan akong mga utanon be. Kadyo, may kay di akada pastilan jo. Saan ang dagway ni mo, Sita? Si Jipoy Kadyo. Ano man? Naigida. Usag sudaan ang gida. Inununan. Oh, may kayo kay ko noon nagtabang na to. Dili inununang isdang iyang gida, uy. Ha? Usa man di ay. Paksiw. Ay na da. Mobay mo itong pasabot, Sita. Paksiw. Inununang babae, uy Jo. May unsa? Nagpundo na kong tubig sa baril. Kung mahumad mo kaon, Jipoy. Mimi, paghugasing mga plato. I'm sorry, Mother. Ang bago pa lang ako manicure. Unsa? Si Jepoy nalihugas diyak, Mother. Pre, Jo. Oh. Bebida. Di ba ako bukas balita?
Wapa pre Siloy. Unsa man na? Kada babae magdadyo po sa inyo ha ba? Usa man ka gro. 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 Gro ha? Kailangan. Kanang guest relation officer na. Mao na. Ay, mo pa dun. Nga katong iskan. Usa. Iskan. Usa. Paksiw. Unsa man yung paksiw? Bitaw. Hain na nila tita oy. Ayaw. Ha? Oy. Gro na. Oday ha? Oday ha? Kay nindot man di trabaho, GRO. GRO din makanas mimi. GRO, Guest Relation Officer. Nga na, konsulti ni mo. Mo mag-iunahan ko. Ang iyahang mga guest na kasagaran mga foreigner do, ha? Foreigner? Mga lalaki nga kung makaabot sa presyo, okay kayo. Usa ipasabot ni mo, Presiloy. Kung pinaka-squatter nga pagkasulti ba, pre, kanang gipoyo ni Jipoy, para gaba lang, ha? Masaman. In fairness, las uban, ha? Buring ka, dada! Ginsay nagsulti ni mo ana ba? Ay, pangutan ni Kinsa. Oy. Sa kabagkasampaan mo ko mo. Ibus ako mga sahaba ni mo. Nausa man kayong taon, oy. Namunit makaingunan ng klase pagkababae, ha? Sultihin lang ko kinsay nagtabi ni mo ana pa. Tayo tungon. Siglas ko na nagsulti mo ana pa. Oy, gando bang naglalis man itaon mong dakadag ko ba ninyo? Ay, nasukos di poy. Nga akong gisultihan nga usa ka GRO kanas mimi. Oy, kadyo, naibaw ka day anak. Sita. Nahinumdum ka dihang gidad antas atong anak kanang babayhan nga murag kog kahilakon, ha? Kay may nakasulti nako nga customer ni Mimi nga usa siya ka GRO. Dili ka na tinuod mo si Tapakadyo. Dili GRO's meme. Hiluman na baba mo. Excuse me. Ay na lang mo paglalis, B. Ako lang mo sultis tinuod. O bitaw. GRO bitaw ko. Ginoo kong Jesus. Unsa? Ugwa na ko gikawaw akong panginabuhi. Wa ko'y laing nauna-unan nga trabaho. Aron ko mabuhi. Tungod kay wa ko'y grado. Pero, mitabang ko ninyo din sa inyong gastuhan. Kana usa ka sa akong bugas, be, nga akong gipalit. Gikan man sa... Unsa? Basta. Sa imong pagka-GRO? Basta. Doon ako'y galante nga customer. Gikan na ato. Ay, GRO day ka, meme. Medyo, yagat at Higat at tatagay. sige lang. Tapagay. Wahi naman tas kuan ni panuhod kiha eh. Pas lang ako pre. Pas na ako. Sandaan mo, dahong ni Suyabas. Ato ra ni pre ha. Para nin Jipoy. Aris ya, aris. Ha? Wagi pun ta anak pre. Pastilan. Usaw na Jipoy. Hunad siyang kagid. Sabugan pre, Siloy. Kay nasira ang ako. Aris lagi, aris. Unsa? Mimi, Ano ka, Jipoy? okay na ko. Okay, sansa. Muchirjir ni mo, word. Nayon din mong kagitsbukan. Noy, Ni ugan na. Pwede na. Maobang? Talas kwarto lang. Okay. Basta ikaw, di kita kapalibaran.
your screen Israeli government Jesus, Ginoo ko panabangi. Pastidan sita, tuar bas Israel ang among kamanghuran nga si Dita. Kapihas na hitabo ka, Jul. Luuyag yun in tao nila. Palayo na yung taon sa peligros Dita. Kung saan lang ang iyang pamilya ko si Bako, mamong sa gubat dito sa Israel. Sita, nagkurog naman ko sita. Uy, binuang da ka, Jul, ha? Tubig sita, tubig. Kuha ikong tubig palihog. Sa double deck chipoy. Aron, dili ta panington kay dool na ta sa ceiling fan. Kakapoy ba sa dugsak ka kanaog ining double deck, uy? Ano lang reklamo ko? Sige na mo, lipayan ako. Tempa sa uy. Kaya hubuon sana ko kung gisulob. Kung makakustomer ko dato, huwag na kong ibayad na ako. Magpalitag aircon. Uy, kay, uy, ito nga, hindi magwanta ni kainit inis kwarto. Ako siya ano ako. Ano siya na customer na Mimi? Hindi nga nagpaiko ni mo. Sa tabuhan kong nagpaayos akong kagitsbugan. Karoon nga naayo na magtagbaw to. Maneho lang yaha, kaya pa ko'y gana ni permaha. Bawa sa Mimi, uy. Sa taong ko. Ay, wag gani kusmod. Lain sa ini, uy. Sige na mo. Kana di ay, maneho lang gud ya, uy. Meron mahuman na ka. Kasing initan ng kwarto ha, ay, kiahak mo ka ha. Sige, good. Operation Iron Sword na siyang buwelta ng Israel sa sorpresang pag-atake ng grupong Hamas. Uy, okay na ka, Jo, ha? Okay na. Relax lang in town. Uy, mamati patas balita. Ay, pag ganang radyo, be. Gano man, uy? Tanaw tas TV. Aron, makakita ta sa sitwasyon sa kagubot sa Israel. Kadiyot. Kay i-off sa dakong radyo, ha, ka, Jo, ha? O, napaong na nako. Bibibi amin ang remote sa TV kay atong ion. Dere, Ay, pastilan. Nabalakag yung kukununsa ni kayamtang ni Dita rito. Wrapped into one. Our job is to make sure that Jesus, Ginoo ko in town. Kaluoy sa mga tao. Lakadaghang building nga gipangsunog in town. Uy, Ginoo. Lord, ipalayo na ito sa disgrasya ang akong manghod nga si Dita. Makaulim ta sa dinis Pilipinas nga dakong buhi, Lord. Kadyo, relax ha. Namuwa ka na raba. Noong 1947, Kapagit ka dati, boy. Hapit na. Naduka na mo kung kaya ni mo di. Ay, dali anak, uy. Dugaya sa ni mo, ay. Buwan sa kot. Hapit na. Bebe. Ako'y drive pero madali ta. Muscle control ta kati. pero hindi ito tinanggap Uy, ng mga Ginoo ko ito niya musika. Kasi mura maggikas kwarto. Ano to? So, samtang na nanaot ang gubat sa Israel. Nagubat po silang jipoy og mimis kwarto. Unsa? Huwag ka ba eh? Wag ka ba?
Samtang na nanaw, Miss, kay balita bastidi sa akong asawa, pwerte na namong kabalakas kagubot sa Israel. Sila po na Jipoy ug ang iyang katipon nga si Mimi nga usa ka GRO, nagubat po dahil sila sa kwarto. Sa kalami na tingali sa ilang gibate, nangatagak ang duwa sa double deck. Pastilan, mga millennials, way mga ayo, way mga buot. Bago ito kasama ang kaagi ni Kadjo, diniling tulumanon. What's the style? Nangatagak double deck style. Kinibaw sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.